Paita. Kinubuhi sa pobre eh. Wala sa mga makaon, wala na bukas. Luoy na po tata, oy. Nita de kong idea para makakaon may unya na amay para kaunan niya. Kaya wala naman may bugas. Bati ate gusto sana daog-daogon na naman to. Pikay bubrita. Ma'am, nakoy baligya, ma'am. Sige na, ma'am. Balitan na, ma'am. Maluitan ka, ma'am. Giingnan kag wa ko'y kwarta. Kagahi pa ni mugo bataa ka. Wa ko'y kwarta dinhi. Nagsige makagpamugos dinhi og pamaligyaan ng cellphone. Mauli na lang ko sa mga. Wala na may para kaunan. Bati ate gusto sana daog-daogon na naman to. Pikay bubrita. Muli na lang ko, oy. Pam, akong gibaligyan cellphone pa, wala ra gyapon halin pa. Ato tatong ibalit og bugas pa pa. Wala na lang tay para kaon karon pa. Saon naman lang nato ni Pang. Sige lang. Aning kamot lang ko lang, ama dawat na ko sa trabaho. Kay abi ko ni mo nak. Nang-apply mo ko dito gahapon, ya wa jud ko na dawat na. May na lang to ba makapalitag mga bugas, grocery. Wa jud ko na dawat nak, antos lang taan dinak. Kanang namay tindahan dito sa atong silingan nak, suway daw pangutang lang dito nak, mga bisag tunga lang sa kilo lang. Kay maglungag ta. Wa kita makaon doon lang. Pertig na itong lisudar ang panahon na lang. Sige, pangutang lang dito lang. Ilang tindahan dito lang, linda lang. Isuway, kuno dito lang. Kung pautangon baka lang. Paitan ng pobre kita na ko eh. Gilang kay paningkamot lang yapon si Papa ha. Para makakaon ta. Oo, sige pa. Mangutang na lang ko pa. Mauna ba kaya ning tindahan ilang Glinda kaya katong giingon di Papa? Aw ako nang pangutanon bi kung naa ba sila'y bugas kay mangutang ko tunga sa kilo. Ayo! Pautang ako bugas ti! Ayo! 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 Hala, bungol baka ni ang tindira diri? Ay kog sagiti kay di ko bungol. Usa imo gas? Ay!